gibisin yung tanan. Napunta sa atong programa. Na kauban nga pa na akong partner nga si Id Kaluwag o ako gyapon si Jessica Suhi. O atong topic ron about sa partner Kining pagsaka sa presyo sa sa gasolina. So explain na mo ni partner no, Id Kaluwag. salamat partner. Kining pagsaka sa presyo sa gasolina perme. Mao maning ang atong gobyerno nagplano na nga ilisan na ning mga karaan bitaw nga mga sakyanan sama ning multicab. Usa naman na silang plano. Kay aron nga makuha na sulbad na nga problema. Karon ang iilis daw na partner kay mga kabayo. Sa mga sakyanan. Mga kabayo. Kabayo na no. So kanang magunit maguyod gud og kalisa partner kaila ba nga. Kaila ka na partner. Mao na gamito nila. Apilan pug kabaw. Kabaw para daghang masakay. Dili sa mga senior citizen nga Senior gusto hinay ang dagan, kapili sila sakyan, Kabaw. kabaw. Sila no. Kadto mga nagdali dito las kabayo. Kabayo. So kay kabayo man ang sakyanan na nato, automatically dili na ta mo gamit og gasolina na. Dili. Di ba? Pagkaon na lang. Kanang mga gas station himo na lang Grass station. So okay sa partner. pero naagya po'y congressman nga ni Palagan ang malaod partner. Kaila ka to partner. Wala. Kay bisan daw ang mga driver sa kabayo, magdula na hinoon, maglumba na. Hiya! Maglumba. Basta anay ba? Unay mo para, di na parahan lagi Ito nagdali. no, dili ito na po na. Mao po na nga Disadvantage na partner. problema nga murag ila pa po nang Sulbad na. gigisa po sa Senado, na po Senado nga tigisa. Apoy mantika ito. Senado, no? Actually, Karon pareha atong so anay mga kanding nga atong naitaw nga ingipon sa kanding ma-involve naman video na mo no. Oh, Tanawan na ninyo. kay akong ngipon na sa kanding. Hindi pa sa kanding. So, Pagpara na ko atong kabayo, akong sakyan padung dito sa downtown. doon ta. Yung ako'y kaon, Ay. ang kabayo mo parke mo hapit dito sa gas station. Gas station. Maana man ang driver, isa kabangan ako dong. Ako kay gutom man. Gutom pa mo. Ana po isa ka pugyot lang. Ako kay gutom ba kaon. Di man. Tanaw sungat ba nga ang iyang ngipon pus kanding nagdahot na ako. Pwede. Murag gwapo. Gapo bito. Katuha og kuan ba kining daghagang amigo. Kaon ko sagbot, kaon po to. Ana man na. Ito kay Okay no? kay magdudua kag hatag kung kanon kay mahal. Tanaw nimo sa imong mga katapad ngipon na mga ikog nagkipit-kipit. Sungay. Paghatag nga sagbot sa imo. Ticho. Itiyo na mikog balipay mga. Alangan. Happy family. Happy No? family. Okay po niya tong gobyerno ba. Okay na kuan na. So, murag dire na lang pud tingatama niya tong programa no. So, Punta nga na-learn pud sila. learn sila. Cancel nakatunan nila itong Punta programa nga. Pagpura man murag tulo pa kaadlaw nitong programa partner no. Tulo pa ni adlaw partner. Pero kusog daghan lagi nagtan-aw. Kag tanaw kay maayo tong mga May ta gipangpan ba. mag-explain ba? Mahilaw yung matuhog yun. Tama ba to no? Di ba? Ma-learn jud sila partner. Ma-learn yun. So, sige no. Bisag may pangutada na partner we. Ikaw na basa ni partner. Naagi na yo. Ay. Kay diba ni? Kaya Dili si Arnold Arnold. Kison. Botilya? Butilya. Buntelya. Ay, Buntilya na. Pangutana partner ha. Kuan mo matagot. Paunsa ba mailhan ang bao kung laki ba o bae? Sa naman ni kita may pangutan-o na ni Matanglaw. ani. Matang si kanan. Sabagay. Sabagay nga. Maka-learn po sila ba? Ang bao, actually, Actually, mailhan na nimo siya kung laki kung sa mga partner. taas iyang liog ba? Taas ang liog? Muguha, gawas yun siyang balay ba? Di man siya maulaw, lahi mo itong bayi kay Ulo no. uk ba? Ulaw siya, maulaw. Tagsara kay mugi-mugi-maw. Unay bayi. Pero, kung babayi na nga bao, dili na
bao ang nga na. Unsa na partner? Bai. Bay. Oh, ug laki ka, Bao. bao, pero babae ka, bai. Bay. Oh, bao na. Bai ni kay babae kana, bao. Karon ra mo jud Bao. padugo ka ni. Diba? So, Kamo mga nagtanaw, ug lalaki bao, bao. babae, bai. Bai. Bai ni. Napoy bayot na partner. Bayot? Hmm. Say ilan na partner? Ay magsigtoy ha kawas tang ikog pati pagi. Na. Katuan. Mo Ang din. pangalan nila partner, Baa. Ba. Baa. Oh. Diba? Ba. Tama so, sa mga naay mga pangutana diya, Na. pag text lang mo Text sa lang mo, ani. programa. Id kaluwag. Id Kaluwag o GC ko. Jessica. Jessica Suhi. Suhi. So no? So murag gabi naman. Gabi na pud man. Daghang salamat sa iyong pagtanaw. Sunod higayon na pod. Comment lang mo sa topic nindot. Murag 88 this Christmas na do. Christmas Dali na. agay panahon. Dali Diba? panahon partner. Sa una partner niya mga sa radyo nagtrabaho no. Oh, dira sa radyo. Kadtong nay nanawagan nga nitibo ba to? Nitibo nga gihurot. Gidungga na ako sa Kita radyo ka na partner. ba? Gihurot ang kuha na to Tawa partner. na to siya nibalik. Wala na. Bugoy na scam ka to partner. Scam ko to partner. Karon na yung Karas TV, murag okay na din na may scam kay live naman, Live makita naman. O sige, salamat. Salamat. Sa pag nagtanaw, sunod na pod kay